Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan si ONA, Cathy Cases on Air, ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlawa. Kuan taron mga higala, no? Adlaw karon nga unsa man tarong adlaw mga higala, no? July man taron mga higala. Adlaw karon nga Huwebes, no? Pizza unsa man tarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Huwebes, Pizza 3. Ayan, no? Pizza 3 na kini. Pizza 3 ba? Okay mga higala. Sorry kayo. Sorry kayo ha, kining kuan akong mga partner mga gala na purisyon ni sila sige nga edit, no. Adlaw karon nga Huwebes, Pizza 3 na kini sa bulan sa Pizza 3 na kini mga gala sa bulan sa Hulyo. Oy, kumusta na ugmang adlaw ha? Atong kantahon ugma mga gala kuan kanang Star Spangled Banners koy. Kuan man kanang gitawag na to adlaw, no, Independence Day sa Amerika. Unya kini pong adlaw mga higala dako pud unta kay kini significance alang kanato tungod kay gitawag man nato kini og Philippine American Friendship Day, no, pero murag wala naman siguro nato na sa uluga. Unta kugihan mga mga tong Amerika kay mga mga yung mangitag trabaho dito. Wala nindo ta maginana tay mga amigo, no, mas may magani nga tanan nga mga nasod do natay Friendship Day, no, aron nga labi na do natay Friendship Day sa France, so, sa kining England aron pod nga murabag do natay mga sa ato pa na mutual relationship, no, mutual kanang agreement. So sa ato ang mga kaigsuonan nga mga Europeans labi na gayud kung matud pa arang-arangan ang ila makig-amigo tas ka mga dato dili na mas maayong nga doon nakita yung mga mutual relationship, no, sa atong mga silingan nga mga nasod na China ba unsa man dili na dito magkontrahan na yun. Hala, no, may munto na kanatong tanan ang hidaot kita mga higala nga ana ang kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay ra gud kay ko pa der. Wala maglabad ang imuhang tangkugo. Ay buyag pa der hablag man ta ana. Ba wala ba magasakit ang imuhang kuto-kuto? Ay kuan mo na pa der kanang UTI man siguro na. Imuhang puson. Muna, no, kinahanglan nga walay naggngul-ngul, no, kasing-kasing ramoy naggngul-ngul tungod sa kawadon. Hala, no, may munto na kanatong tanan mga higala na hidaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas diining kamuntuhon. Abino arita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan niining mga gutlua. No, padagpadayon hangtod niining mga tungura dito sa Bohol ang tinuig nga plenary assembly sa mga kaobispuhan, no, kanang gitaw natong CBCP. Sa opening mass nga gihimo giabi-abi ni Bishop Alberto Oy ang obispo sa Tagbilaran ang kauban niyang mga obispo ug daghan pa nga nanambong sa kalihukan. Balita mga higala gikan sa Vatican, hunger must not be used as weapons of war. Mao kini ang panawagan karon ni Pope Leo XIV ug mao iyang gitumong ang mga nagpadayon karong kagubot dito sa Ukraine ug Russia ug manusab sa Iran ug Israel, kalakip na niini ang kagubot usab dito sa Gaza. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon ug arita mga higala sa atong Saint of the Day, July 3. July 3 mga higala nga tuwa karon nga santo mao si, of course, no, nakaila kaita na ini mga higala si Saint Thomas the Apostle. Yan, no, ang among patron diri sa Vicariato, pero
wala na mo siya pistahi karong adlaw mahigala kay kuan man amo mangi timing og Sabado nya kay kuan man taron Huwebes man ta, so wala lang usa ang among piyesta unya na sa Agosto 2 no kay aron ma-timing nga walay klase og daghang na makaapil no. Abino kini si Saint Thomas gitawag kini siya og the doubting Thomas kay ngano man nagduha-duha malagi siya nga tinuod yung nabanhaw si Kristo apan sa diha nga napamatud-an gyud nga nabanhaw na og miingon dayon siya nga Ginoo ko ug Dios ko no. O niya sa Juan kapitulo 11 bersikulo 14 niingon dayon usab kita niingon siya sa iyahang ngadto kang Kristo mangadto usab kita. Ayan no mukuyog siya mao gana karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santo Tomas ang apostol. Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kamudtuhon. Abino arita mga higala sa ato ang katekism. Katekism na ta mga higala importante kini mga katekism. Asa naman to gatong katekism. Kumusta naman dahil ka preach? Kumusta naman ang ako ang partner mga higala, no? Abino, arita sa mga higala, what is in a name according to Christian tradition? Ayan, no? What is in a name according to Christian tradition? In our Christian tradition, a name is much more than a label. Ayan, o dili lamang pangalan. Ang pangalan, dili lamang pangalan. Kung dili, adunay nagpaluyo ni ini nga powerful symbol. No? Powerful symbol. Sa may powerful symbol, lig-on nga simbolo. No? Powerful symbol. Number one is, it is an identity. A name is an identity. Mailhan yun ka. Pinaagi sa imong ngalan. Unya, mailhan pod ang imong heritage. Mailhan pod ang imong heritage, no? Kung unsay imuhang mga kagikan. And number 3, spiritual conviction. No? Sa ato pa mailhan kung Muslim ba ka, kung Kristiyanos ba ka. Panalitan na imong ngalan si Abdullah Ibrahim. Klaro kayong Muslim ginagawa ni, no? O ang iyong pangalan si kining Christian Durango. Klaro na kaya na kuwang yun na siya, Katoliko yun na siya sa pangalan na daano, Christian Durango. Klaro na kaya na Katoliko yun na siya. In other words, mabalaan gyud kung ang imuhang unsa imong spiritual connection, unsa imong heritage ug unsa imong identity pinaagi sa imong pangalan no. Unya it can also signify a person's character no. Mailhan pod nga panalitan si Christian Durango no. Nakuha naman lagi na Monsignor na mailhan nimo nga Kristiyanos gyud sa ato pa may puruhan nga buutan ni siya na may puruhan kay sa ngalan nga daan Christian. Unya potential asa to pa may kuang gyud siya. Doon na gidagway pud ni siya gitawag natong mga abilidad no, potential no, bright dagway ni o gwapo pa dagway ni unsa pa dagway ni siya no. Kay sa pangalan nga daan no, pareho sa guna og Richard. May gwapo gud dagway ni katsilaon dagway ni apelyido Katunggan. Murag ko ang dagway ni kanang unsa dagway gwapo ba dagway ni Katunggan man pud yang ito. O pananglitan kuan kini ang iyang pangalan Michael. Ito gwapo gud dagway ni apelyido Anoos. Sa ato mga pangalan di ay it signifies potential and person's character. Na muna nga importante kay ning pangalan. Muna nga it also reflects the parents' faith and values. No, sato pa ko nang imong anak nganlan gani nimong Miguel, may puruhan gyud nga Kristiyanos ka. No, may puruhan gyud nga Kristiyanos ka. Pero ang imong anak nganlan nimo og kuan
sa may imong ihingalan sa imong anak, nganlan nimo og kining COVID, no? Kay ang imuhang kay ang imuhang kuan kanang ang inahan korason unya ang Papa David malaginganlan nimo COVID, no? Sa to pa may puruhan nga na tao ning bata itong panahon sa pandemic. Nato pa doon nag significance, no? Doon nag significance panalita na imong ngalan imong bata og panahon nga kanang Odette, no? Sa ato pa may puruhan nga na tao ning bata nantong panahon sa bagyong Odette, ingon ana, no? So muna siya nga ang pangalan in a Catholic tradition doon na gina siya ay kuan, no? And it will be carried for all eternity, no? Muna nga ayuhon gid nato ning atong pangalan sa atong anak kay may puruhan nga isalikway magdon niya na niya parehas gud aning mga gay ba doon na koy nailahan nga tindera og isda nga gay inang kuan ba may sa ato pa na bakla ba sa akong gipangutana kasi gito ngalan nimo so itawag nimo unsa tingalan nimo ingon din siya Fatima ana no tinuod mo pangalan Roldan. Sa ato pa ko dili maangay ng imong anak sa imong gihatag nga ngalan iyabe nang isalikway, no? Para sa ito naging ang sa tinuod nimo ngalan kuan sa mani Cherry no? Cherry sa pa Cherry ngani ana tinuod yung pangalan Siriaco. Sa ato pa kinahanglan gyud nga ayuho nato ning atong ngalan sa ato ang mga anak kay isalikway ba na niya ug dili siya maangay unya anak. Salikway na. Pareho gud ni kuan. Ni na ko kaila nga ang ngalan Mercedita. Nya akong gipangita didto sa iyang gitabahuan. Wala na kailang gisa na Dita. Okay, Dita gud sa to pa may puruhan nga Maldita ingon niya ano. Isalikway niya kabalo kag unsa ang pangalan dito. Mercy. Oh, yan, no? Gilaliman ka Mercy. Pero sa amo, mga silingan, Dita gina siya. Di nangita ko dito dahil. Naa si Dita. So, wala na ba nangalana diri sir. Ang tinuod niya pangalan ko, Mercy Dita. China, si Mercy na Mercy. So, ito pa, what's in a name? Muna ingon. Pero according to Christian tradition, no? Pero according to canon law, 855, parents, sponsors, and parish priests are to take care that a name is not given which is foreign to Christian sentiments. Kinahanglan di ay nga matud pa sa balaod na to sa simbahan ba canon law nga ang ato ang mga pangalan dili gyud musukwahi sa mga pagtulunan sa Kristyanismo, no? Manang palitan doon na may uban nga mga inosentihon ba ang pangalan sa inahan Lucy unya ang ngalan sa amahan Fernando. Kabalo ko sa gihingalan sa bata, Lucifer. So, Ginoo ko nanguros ning pare. O sige siya ngalan ninyo, ani? Kuha ni siya, Father, Lucifer. Jesus, Ginoo ko, ano magkano ka na? Kana man intong Jesus, nakapanguros ning pare. Nga naman, kabalo ba mo kung saan ang Lucifer? Tsakuan mo ko na, Father, among gikuha sa pangalan na Lucy, maguning inahan ini, niya ang amahan Fernando. Muna nga ang gingala na mo sa bata, Lucifer. Ginoo ko, ningon ng pare, Jesus, Maria. Ayun na, ilisigid na, no? Kaya nga po rin nagkuhan sa birth certificate, aning, wak man po lamang yung taon mo tambagi. Yung utro po rin taon, dagayang may pagkayawan untong. Utro po dagayang may pagkayawan untong nagdagakuan ana, katong naglista na dito sa LCR. Nga naman, Padre. Kanang Lucifer, binisaya ang laing pangalan ana demonyo. Sa ito pa ang buto na on inyong gingalan ay inyong bata og demonyo. Hindi na pwede, no? Kinahanglan nga ang inyong bata nganlan ganinyo og kanang gitawag nato dunay Christian sentiments. Panalitan Emmanuel. Unsa may meaning niya ana sa Bible, no? God with us. Ana no muna mga pangalan nga kuang kayo gyud acceptable gyud na o panalitan Peter o si San Pedro man darak man siya o pagka Samantha kung babae man gani derived from the word Samuel
no, Samuel. Sa to pa Sam, Samantha or Samuel. Sa to pa biblical kaayo. Fatima associated with Mary. Ayan, no? Dayong Frederick, peaceful ruler. Oh, ato pa dili sukwahi sa Christian sentiment. Siguro pala hindi inyong gihingalan sa inyong bata nga Lucifer. Saan Ginoo ko? Ang grabe pag yun, og inyong ginganlan og kuan. Kanang gitawag og sana ko sa to no smoke, no. No smoke kay dito ay sa kuan nakakita man sila og portahan nga no smoke. So nya pag sirado sa pultahan naklaro di ay og unsay bote pasabot sa no smoke. No smoking di ay mahigala. So ayo na no kinahanglan nga pero dili komedya mahigala no dili dalang tinuod ba. Doon ay uban ba gyud nga mga ngalan karon ako sige magpamunya halos kada Domingo. Doon ay uban di na ko makasabot. Raya Srin, Rayam Som, wala na gyud intaw significance no. Pareho sa Emmanuel, Godwin, Edwin gani akong gipangita akong pangalan ko anda ini siya. Edwin of Northumbria, no, played a significant role in the spread of Christianity in England. Anglo-Saxon unya kuan ni siya rich friend, no, ang meaning ani dito rich friend sa to pamuodi ang pobre ko kayo kay rich friend man di ay ning akong pangalan, no. Pero doon na mga pangalan dito sa England nga dako kayong nikatampo sa pagkuan sa Kristyanismo kining Edwin of Northumbria nganiana, no. So muna siya, no, Fritzi, dako makainag meaning Fritz, no, meaning ako na siya sa kining Kristo ba Krich nganiana, no. So ingon na ni ana ha. So again ayaw mo og kanang inyuhang mga pangalan kinahanglan nga pinasubay gyud sa Kristohanong pagtulunan ug sa in English pa na it should not be foreign to Christian sentiments. Klaro? Nala sige hinakanta ha kanang mula na ato sa pagtulunan ron niya kamot kita, no, nga ang mga pagtulunan nga atong Kristiyano. So ang ating title sa atong karon, no, what is in a name according to Christian tradition? Muna atong topic karon. Unya, in Christian tradition, a name is much more than a label. It is considered a powerful symbol, identity, heritage, and spiritual connection. And it also signifies a person's character, potential, and relationship with God. And it reflects the parents' faith and values. Muna siya'y pangalan. Di kay magahamuha maratag pulo pangalan ang atong batag Siksuram Swak-Switch. Una na yung pangalan. Singalan ani Rexom Swak-Sik. So, Ginoo ko. Yung taon yung pangalan ni mo, maglisod tag pronounce anak. Kaya mula gina, tantong pa-modern, wala na hinuoy, mahimo na noong baseless, walay kahulugan ang inyong pangalan basing on Christian sentiments. Okay? So, hindi na lang ako nakita ko ba? Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Cab, mana milit na usab kaninyo, ug manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.